Naaba kay tao diri ano? Nindot kay panaygunan diri bay, murag dato jud kay tag-iya diri ba. Gwapo dito kung manaygon no. La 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 la. Ayo! Lawa may nitubag bay? Ay, mukanta na lang ko bay para makabalo ang tag-iya ba nanaygon ko. We so a Merry Christmas. Lamian ni oy. Hala, kisap to na naikon bay? We so a Merry Christmas. Hala, si Arkem na oh. Patakara bay, nanaikon siya layo pa kay December. Basi kalag-kalag pa gani. Dili ko magsaba-saba bay para makaingon siya nga walay tao dre. We so a Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko. Na wala jud tag-iya bay. Liputon ako sa likod be. Hala. Walay punta siya dre sa likod. Mutago ko be. Ayo! May Pasko! Wala may nintubag jud bay. Ala, may pagmukanta ko para makadungog jud. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas in the Happy New Year. Ayo, may Pasko! Agwa-agwa na jud ko kanta bay. Wala man jud tao oy. Ala, nalagi pagkaon bay. Kaluoy bataan na naikon walay tao. Uy, kanina'y pagkaon, dagan kayo! Musulod ko, be? Hala, nisulod bay. Ha? Uy, kadagan! Wow! Kalami, ani, oy! Walay tao, bay, pero dagang pagkaon! Busog yung kuhani! Hala, ikaw na kumakaon. Hoy, ark. Ayaw na-ark, kuha mo na. Hala! Bro! Hoy, gano'n nisulod mo ka? Trespassing ka dre ba? Ikaw may trespassing, taga-diri na ikaw! Mura mag-diri, taga-diri! Oo, amuhan ni dre. Unya isumbong ti ka pa paron. Patik-atik na kadiri, no? Para mo apil po kagkaon! Patik-atik gihapon. Ito ka ti kang papa mi. Pa! Lala! Ayaw, bro! Maluhay ka sa kuha, bro! Mulakaw na ko! Gano'n dalon man ani mo? Wow, biya kagatay re oh. Bayad ni sa akong kwanta! Dugay kay mo manggawas! Bye-bye! Hoy! Ay, salamat. Nakabali na gyud mi diri abay. Kanindot diri lugar oy. Lami kay mag-unwind diri aba. Magmuni-muni sa kudrabe. Wow! Kanindot diri lugar oy. Magkakanta man puta diri. Wag muna tayong umuwi. La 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 la. Hala, si Arky bay. Manaygo na po ni diri aba. Mutago na po kubi. La la la. Uy! Kanindot diri panaygunan, oh! Hala, kani! Bahala ko'y kwarta ang tag-iya! Basta daghan lang pagkaon! Diri kong manaygon, bay! Ayo! Da, sirtan lagi. Sure makahirang pakanganay tao diri ah. Mukanta na lang po, Kubi! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas in the Happy New Year! May Pasko! Pero tayo sa, naman atraso sa kuwabay. Kawasan lang ako ni Bi. May Pasko! Dili ka mo gawas! Sunogon ako ninyong balay! Sige, sisingin ako sunog. Da! Gawas malagi! Adlok malagi! Sunogon ninyong balay! Ikaw Art, sige na kang panaygon ba? Kawatan biya kay ka. Ala! Inyo na yung balay! Ikaw, Bod! Sige na ko panaygon! Di mong puga mga atag! Nye, o dili di ko manghatag. Magbuti ka. Kalayo pa sa December ron. Katik! Pwede mo eh! Bisag ka na lang untang cook, oh! Asa man? Kine. Oo. Tanawa ni burot. Kadalo ko ni mo eh! Nagkanta-kanta! Bayo ko diri niya! Di ka mga atag! Magbuot mo ng dili ko manghatag ba? Kawatan mo gani kay ka? Nangawat mo gani ka rito sa among pikas balay. Magtuwa man ako kulay tao, be! Nya daga magmagkaon! Ikaw na lang ko! Kay gutom man! Wala gyud, kawatan jud ka. Dili jud ka masaligan. Sige na, be! Pangatan lagodan ang cook! Wala na'y dagang istorya! Hawa na diri abi kay dili lagi jud ko manghatag sa imo ha. Na, di po kumuhawa diri ba? Sa di ko ni mo tagaan! Sige, pagulat lang diha kay tagaan ti ka. Yay! Da! Hatag man lagi ka! Dili jud ka mo hawa ha. Futon ko ni Benya, ilisda na pug tuyo ang sulod. Karon ka, butangan ako ning tuyo be. Sakto na jud kayo ang tuyo ba? Nasulod ra gyud oh. Ra gyud sa cook tanaw no. Ihatag na nako ning arkibe. Art! Tara, bayad sa imong gikanta. Kana ba? Hatag! Dili maginulit! Amin na, be! Oh, darar ko. Be! Salamat! Naanak ko'y cook! Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo! Thank you!
kabalos yung kunin mo. Panidara ko, be. Nana ko'y cook, bay! Butan man na kay si Jiprox, bay, mga atag, mabuti ay! Abi na kung dili siya mga atag ba? Pero karon, imno na ako ni, kay hinaguan ba na ako ni, grabe ba na akong kanta-kanta ni. Wow! Cook na cook yung kayo, oh! Simuto na ako, be? Lahi lagi baho. Basig pa ni maho ran ako ni. Imno na ako ni, be? Paratay! Da, kabalos yung kunin mo. Kautan di ay kay ka, ha?